Hi guys, masong anlaw yung tanan. Diyan na pud ko dari sa Ela Florami. Nagbantay kong Dalton. Tuaman sila Florami ning lakaw. Ning atin og kasal. Kasal ni Ma'am Angeli Ranili. Amo na pa nang parinti. Tuwa sila Florami. Apil man sila og paso kay kandel silang duha ni Undoy. Kami Dalton dari mas bahay. Balikan rami dari enza og karang nay madto na sa resepsyon. Kay enza og inikasal na. Enza si Dalton katugon. Magilak-hilak man sa katugon na. Ato simbahan magilak-hilak. Makabuang-buang ko na tuglingaw. Makasabaan sa pari. Uban na naman ta man ni Plomi karon. Nagandam nagali ko gabi sa nina isuot nagplansa na ko sa linang Dalton ana magiplansa gahang dress. Enza, ningan kong promi nga dari relaman mi. Kay maazo man dari kay makahida-higda. Nasi Dalton maningaw pod kay dagahiduaan. Enza uwa to mi simbahan. Ako may maghawid ni Dalton. Nakarang inigpaso nila porami di sa bagdag bata ang paso. Ning bayabag mong porami. Ningan si porami hapitan na mi dari og madto na sa reception karon kakaanay pagkubaw. Murang panigahang bata ni. Kaya naana din manahe na, mangungot kilig suso. Naana? Uy, pamatasin! Uy, makaparay ito na rin. Katawa na ka? Uy. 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 Dadi dadi dadu, dadi dadu. Dadi du, di dadi dadadi. Si Dato na anak dan aku. Mura na pag ang anak. Ganahan ko. Ganahan sa kumabantay ang bata. Malingaw ka ko, mawag ang stress. Mga na, og nailakaw si Florami. Muyan kung ako rin bantay sa bata. Kung nailakaw sila Florami nga ladyo at tagbilaran, ako yung mabantay ni Dalton. Unza, magkuhara si Zagahang kaubandari kay Daramis kwarto maglubog-lubog. Mudodowa yung anak. Ganahan sa kumabantay bata. Maadyon ta ato katong na pagkauyab na mga limwil. Ning diretso na may bubalitok, bahalag pa pa'y kasal. Kaya katong panahon na, wap pa mo ko'y sakit sa kasing-kasing. Basin ng tag na ako yung anak ron. Uy, nga naman. Nga naman. Mudidi na ka? Mudidi na ka? Asa patagon sila itong kagialingit na naghilak-hilak na katugunan ni. Ta? Dalili itong na ta. Ta? Da, alingit na ko. Nakakatugo na lagi. Kasi nga ni isang mata, isang aligid-ligiran, katugo na ni. Katug na la. Kaya manukos taon sa. Bisa katugo na ka, isang antuson. Kaya gusto magduwa pa. Ha? Lagi ito. Lagi ito. Matugod tayo mo dede ka. Dahil bata nga, nabuntas. Huwag man nagkamano ko sa kasal. Sige ba nga gatas? Hala! Hilak mo dahil makuwangan. Gamay na mo rin nagbibirundam. Katuntang tinagas na. Marubuktin. Dahil kuwangan na po di karundang. Ha? Kuwangan na po niya ako gina po na. Ano ka na ba sa malingawan tayong daro? Kasi mamalit og bra diha. Mao na may nasanin sa bra, talihurot na. Kani ang ipahandaan ko ani scarf. Sa scarf. Daghan siya. Aga 50 pesos ra sa ganahan mo. Higit-higit ka isang liog. Na mga scarf man eh. Tag 50 pesos ra. Ngaralan mo mas payang pro may kadaghan. Kasi itong naitindahan diha, kumprahan ni. Itinda na isang pisto. Brato rin, ito 50. Isang brand, Burberry. Iwasas mo na yung work. Dali kayo mag-work from home si mother. Sunod. Dali. Come. Dali, come here. Sarap pa sila. Darami lamang
Lungga. Ay, naman na magsuso. Tsa, katawa na. Kaya nagsuso na. Nagbatad sa day, ug pasos hilak jud. Mao na lang amang bata ang pagtas. Ug hinilak. What's this? This is a tiki. Daton! Yay! Shut the ball! Shut the ball! Shut the crocodile! Shoo! Shut the ball! Ikaw! Shut the ball! Ano mo utang man? Shut the ball! Isapot lagi na siya. This is a butiki. Uy, walang gipaak. Murag ngipon siguro ni ka nang gigil sa itang ngipon, magpaak ng mga gahi. Wa nakapanok ko sa kasal. Kagi ka po sa mining balik. Uy, alingit man. Uy, alingit. Uy, nana. Uy, wala mo itong susok. Nga naman. Alingit ko ka, kung nakapanok ko sa kasal. Agoy yung si. Agay yung si. Galingit. Ay! Nganong galingit man ka? Nganong galingit man? Galingit ko rin putaan eh. Lita gawas na lita. Ang kulilis gawas kay Luoy. Nga ba naghihilak man? Naghilik mo ko no? Yummy na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uy. Wow. Uy. Uy. Wow. Mm. 1, 2. Uy, taklob na. Labi siya nagawa. Nanay bata ko ganing takas na oh. Yang maligo. Yee! Tampos ra. Tara na. Ta. Susugan din ka. Ta. Ala dai lagi ra para bila. Uy, delikado ni si Zag. Malihat dari si indaanan dahil sa murid susian dan itu tubig sa magduwa-duwa nga sa simpa ko motoaro. Nagadzon. Ha? Hala. Uy. Hala. Hala. Uy.
nene. Pangadyo na pa sa ilok. Pangadyo pa sa ilok. Kaya di nabuko. Ubo pa. Ikaw pa yung nagmaak. Ikaw pa yung nakasa. Ikaw pa yung magpa... Ha? Oh. Namak na? Na, si kusi. Paakpad. Nga, nagipaakman ko ni mo. Ha? Nga, nagipaakman ko ni mo? Gitu kita. Okay. Na, hindi ka. Be, ilang pa check up. Basi bahaw na rin. Inanunan. Be? Be. Nagsumilk ngayon ka lang. Pagkatsumilk ngayon ka. Ang utok. Templahan na siya? Templahan? Templahan kay... Pila? Sige nagpang mikil. Pila. Ha? Close. Open. Ano nga pala? Ipaat yung tuhod. No. Don't bite. Don't bite my tuhod. No. Posisyon mo ka. Posisyon. Giving ka milk na. Na? Giving ka posisyon dito ka. Dali posisyon dali. Ako rin lagi, di ko sulit ko. Ito, di ba mape? Cak. Cak. Agay. 1, 2, cak. 1, 2, cak. 1, 2, agay. Kailis mo yung kakao, bululog mo.